Mayong Udtog gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mensu Antigua Makapagal. Gikalipay sa Interfaith Forum sa Pagadian City ang pag-irog na sa kaso sa election protest nga gisang-at sa mga napilding kandidato sa miaging May 13 local elections. Alang sa grupo, makahatag kini og kalinaw sa Dakbayan. Si Jong Ka John sa detalye. Jong? Yes, Minjo, alang kang Peace Convener Felix, Father Felix Tigoy sa Interfaith Forum Solidarity din sa Dakbayan sa Pagadian, positibo ang sangputanan sa paghakot sa mga contested ballots ngadto sa Comelec Manila aron makasibog na ang election protest. Migikan din sa Dakbayan sa Pagadian, alas 3 kaganyang kadlaon, ang duha ka mga cargo forwarder container van nga nagkarga sa mga ballot boxes na gisudlan sa mga contested ballot sa padulong sa pantalan sa Osamis uban sa military o PNP escort. Ang mga contested ballots gikan sa 62 ka mga presinto sa 54 ka mga barangay sa Pagadian City. Nang hinaot si Father Felix Tigoy na mahukman sa o mahukman na kantong sadan kung galing aduna may pagpanikas sa resulta sa eleksyon. Midugang si Padre Felix Tigoy na sayong masulbad sa o sayong pagsulbad sa protesta mao'y muhatag og kalinaw sa panguna-una sa tanang partido na nalambigit sa protesta o makahatag o walay pagkabalda sa serbisyo na tiyos katawahan. Mga napiling LP candidates mao'y may paigayon sa pagsangat sa protesta batok sa mga midaog sa naging midterm election nitong Mayo 13. Ang election protest gisangat sa grupo ni LP Mayority Candidate Priscilla Anco batok sa grupo sa midaog nga si Mayor Ata Pulmones sa Nationalist People's Coalition. Minchu? Dagan salamat, John Ka John, reporting gikan Pagadian City. Andam na ang labing dako nga panagtapok sa mga indigenous people sa nasod ang Dayaw 2013 nga himuon sulod karong bulana dito sa Leyte. Ang Dayaw 2013 panguluhan sa National Commission for Culture and the Arts. Ginahimo kini sa bulan sa Oktubre matag tuig. Apan tungod sa barangay election ug sa commemoration sa Leyte Gulf Landing, ang Leyte Province organizers mihukom nga i-reschedule kini ngadto sa Nobyembre 27 hangtod 30. Gipaabot nga musalmot niini ang kapin sa 400 indigenous people gikan sa 40 indigenous groups sa nasod. Matod ni Culture and Arts Commissioner Joyce Dorado Alegre, salmutan sab kini sa 64 indigenous people gikan sa 32 ka nasod. Isip pangandam ang mga participants gibutang ubos sa cultural sensitivity seminar. Gidapit sa Leyte Samar Heritage Society ang mga halal cooks gikan sa Mindanao aron mo tabang sa staff sa Leyte Park Hotel pag-andam sa pagkaon sa Muslim delegation. Anha papuyon sa Leyte Park Hotel ug Hotel Alejandro ang mga indigenous people gikan sa nasod samtang sa Leyte Oriental Hotel sa Palo, Leyte papuyon ang foreign delegation. Lakip sa activity mao ang pagpakita sa mga indigenous people sa ilang technique paghimo ug traditional houses dito sa University of the Philippines Visayas Tacloban campus. Ang cultural presentation himuon sa Bulyawan Amphitheater ug sa ubang venues. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Mensu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.